12 o'clock midnight. Ako ba yun na? Wala ba? Masabay toyo ka ni bro. Ah, sige. Apil gyapon ka, day. Pero ang punishment nimo, mapunta ka. Ayun, ako. Kuan mo. Sige. Akong aim ron, akong goal, di ko ginagawa. Pagul pa jud niya. Hindi, akong goal ron, di ko ginagawa. Putik-putik mo na. Puti-puti siya mo no, lipstick man gud. Ako yung una, sige bro. Maglalanta dalan sa sakyan. Sa sakyanan, bro, ah. Sige, ako na ba na. Sorry, mechanic ba ako? Kabalo jud ko tanan, as in. Sige. At least kabalo na mo. Asa mo? Ako ang Toyota. Oh, bro. Ay, ako na dito. Oh, diretso na tuyok ba? Ako akay di ma. Honda. At Kawasaki. Tuwil, apil tuwil. Bro, makulit mo. Sige, ako ang Mitsubishi. Di mo ko na brand ko. Di mo ko No mo na. Unay na kasi mong punishment. Ay, maguna sa ala. Chevrolet na lang gud. Ano sa sakyanan mo na? Bahid Wala mo na mabot. 5 to 6, 5 to 6. Okay. Brand. Brand pala. Brad, ako nag-verify kanina mo. Nga, Brad, sa sakyanan. Ikaw lagi maunay. Ang brand sa sakyanan, nabulan siya. Adi, ay kanang avalanche kay kuan na siya album na Chevrolet Chevrolet. Pahid na diyan. Yung kaya nakas Pilipinas, wala ka gawa. Okay, ang maganda. Wala ko sa sakyanan. Quick time man na siya, di na siya pahid. Brand mo na Chevrolet. Chevrolet, pero Chevrolet, yan ay SUV. Di. Chevrolet, ay Avalanche. Chevrolet. Uy, ano ka ba? Ano? I-search nyo sa internet. Sabi na yung Chevrolet niya. Pahid na diyan. Sige na, wala. Sige, bawal na tayo warning, bro. Pilipinas na magawa. Chevrolet. Shit, shit, man. Basta kabalan sa gawas Uy, na shoot, kumabutan uy, ng shoot, kita. Ang pala nagingati. So din na yung Sa buntod. Chevrolet ni mo. Ano yung avalanche? Got him! Got him! Abot, abot. Really pahid na diyan. Sige, wala na exemption, eh, bro. Sige, sige, kuhan. Wala ang balance ha. Ikaw yun, ikaw yun. Una, Basta sabi ko, avalanche. Ano, katawan. Oh, wala pa yung balik na. Sakyan, napuntahin ko. Sports na lang, sports. Napatay mo. Bulan siya ba to? Bulan siya lagi yun. Hindi ko pilihan eh. Wala na exempted niya. Pahid ikaw. No. Mabalance yun na nga ron. Abansa ka mo. Uy, itaw galing ang balansa. Uy, itaw galing din doon. Bansa. Masuo pa pa ito bansa. Nani ni avalanche lagi? Mga Ambulance lagi. Avalanche. Ambulance. Eh, oh, avalanche. Ambulance. Sabi niya, ambulance, avalanche. Na avalanche. Ah, sabi ko na sa Scarlet Rebe. Hindi na magbinter sa. Gani ko mag-sticker ka, avalanche. Wala ko yung ambulance na rin. Wala Ambulance mabot na pa kaya sa na rin. At least imported ko. Wala Bawal avalanche lagi lagi, avalanche siya na dre. Local ka. Agay. Sige, ako na lang i-reveal laan, guys, sa atong sunod. Sige. Mga soft drinks sa Putasyano. Sa kadaghan sa Bro, lain para bro. May akong pupunta na sa kadaghan kay soft drinks ba international o diri ba dito sa to ah. Dali man ka na mo niya kay ambulance sa gawas ambulance sa Sa pagitan nito. Mulay ba flowing diri. Kasi alim baganihan ro siya sa'yo. Pahid Sige yan. na. Ayaw na lang ito. Margaritan siya sa pagitan sa gawas. Look at the top of his head! Sige, siya rin maunay. Ang ambulansya, dali mo ka ambulance sa gawas. Pala. Padayon, padayon. Seryoso na, seryoso na ni bay. Ah, seryoso ha. Kanang kay apit ang Uy, ready time. ko, ready. Alert, alert, alert. Overtime na ta. Mga ngalan sa mga soft drinks. Ako kay Coca-Cola. Ay! Ako kay RC. Ako kay Royal. 3, 4, 5. Di, bali na saya. Guys, 7 Up. Kisa tayo 7 Up. Niya, seryoso sa tingnan. Kaduha na. O, ikaduha na. Ikaduhang tuyok niya. Oh. Kasi 7 Up siya ganina. Pag tuyok, 7 Up. 7 Up lagi ako. May nasa 7 Up. Mga sabay pasabot ani. Ala, ala, basta mo So, bahid. ano ba, tulo ka buok mo bahay na ni guys. Ala, what is it? Uy, what is ambulance? Wala ka si ambulance. Dili ka na ka ko. Lunch. Sige, ano na lang. Wala, i-heart ko na lang yung small, pagka-art. Dili ka na, kasi dili buwak-buwak. Patay na. Akong mga hinayhay. May paksiw, buwang. Nabahan naman Sige, sa palayon. bay. Ikaw na ba'y magabaw og rules o ngalan? Sige na ko. Brand sa Sarina. Wala. Wala. Ako magipagmuna ani eh. Dili mo ko hilig si Nino. Magnalan sa karon, ngalan sa sanina. Ako kay Pincha. Ako oxygen. Ako kay RRD. Yes, guys, guys. Kayo. Dai shark. Pagbutang namin. Dai shark mo po. Mabitches. Hammer. Mga hammer. Ay, sige, sige, uy. Wala naman. Ipiyat naman. Lakoste. Uy, wala na. Wala Over na. Paano niya kayo sa magkawin? Ganahan ko ganang na yung mga design for bro ba? Ako kayo. Mausag eh. Ganahan ko na po yung mga tattoo. Design mo, wala ko nag-iihapan good. Miming design, wala ihapay. Ihapay sa Wala ihapay. Kayo, Balik kasi. Ganahan ko dahil si demotion na di bro. Paggawa sa iya, kili daw para wala kay color. Di ba, ganahan ko dahil si demotion para makumpleto gina bro. Isuot po natin ating mga bigote. At sabay-sabay po nating awitin ang pambansang awit ng mga suwabe. Okay. Lulululu, ano, Ayaw ko. I-close. These nuts. Oh, baka bali, oh. Got him! Got Spirit pala. Ano ba? Kilay kayo, kilay. Magabasa. Mukhang malabo ang iyong Sige, pagkabagwan, ngalan. Nais ko lamang. Di, alam, di, di, anak po, anak pa, anak. Hindi siya may mag rules. Siya mo rules, hindi siya may One. Ngalan sa dula sa mga pambata. Pinoy ba nga pang Ganda mo ko ano ba eh. Ganti ko ano, ginoo. Sige na, be, sige na, be. Na promise. Upa. Upa. 10 seconds kami. 10 seconds. Basta ka nang naagyan ko dula. Ah, wala na. Tag dun dyan tartal. Dali, dali na. Sige. Eh, wag hula-hula, binadala. Sige na ba? Dali mo. Magngalan sa ngalan sa dula sa mga pambata. Kuha kay Chacha. Ako kay Shatong. Ako alas 5 dama. Ha? Tambulata! Pwede ba? Oh, sunod na. Dapanay. Ako ang baka. Ayan, uy. Ako ba ang baktunga? Itong dagan-dagan dapat. Baka gani. Dili na mo, kanang Apsong baka. Dili ka, lay pa na ang baka. Kanang ang paktunga, mudagan ka diri, di hapak kong kabula, sikas sa mabot ang bula, mudagan mo kung sikas ka walay bula mo ni Ah, hapak kita pa na. Wala pa na. Sige, sige. Wala kong kailangan. Wala kong kadula. Pero kadula ka na, sige. My name is Jeff. Ako ang baktunga. Ako ate, tigri. Ako ang sticker. Wala! Wala, wala. Oh, wala, wala, wala na, wala na. Ang baka. Uy, wala magulak baka. Dito, wala, uy. Wala ko siya niingon. Ay, siya niya Wala ko. Wala ko. Sige, ato iri. Agay na, wala gid. Wala ko siya niingon. Luksong baka. Ayun, lagi siya ginagawa. Ato i-review sa CCTV, be. Tuyok, luksong baka. Kuya. Oo, nagalog. Nakalagpo na siya na. I-happy ko ninyo. Sex. And what? Wala lagi. Wala wala na. Sticker. Text of sticker. Mo ano siya. Talaga po. Oh, dampa. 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 Let's go, let's go. Look at the top of his head. Pamela, one. Pamela, one. Nope. Pati ganahan ko, di ba? Basahin siya kay basahin lang pa. Kailangan pa ba na laboy magka aurora ba? Hala siya, oh, nga na, Pamela, one. Oh, wala baro kay mga So guys, one aim din hindi ko kaya magatapos sa atong page or out atong nawong. So, let's go, let's go. Hindi na, Pamela. Sige, ito na. Hindi ko na kayo idol. Tara nga lagi. Basahin ninyo kay Pamela, Pamela niya. Siguro, pwede, Pamela, one. Ako lisod sa video na. Kuha mo ning dula good. What the fuck was that? Ning, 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 ning. Si Van, eh, si Tumbakan sa pagitan eh. Sa namulak. Baan. Ulak na sad mo. Run. Don't forget to subscribe and like my channel, guys. And then let's go.